Ang kani sa mga ite, pwede sa ni siya nga iabono sa kuan, mga kuan pastor no? Oh, yabuno, mga plantitas, mga plantitas, plantitos, o lami pud ni siya. What? Oh, laoy daga. Daga na kay Yo, ang saya sa breeding ani pastor, unsa man? Say mas tao. Sakit sa dinggi niya para kuno paspas kuno ang ila ang kuan kaning platelets ug ang ila ang pagtaas ng tubo niya kini inom nila. Kanya mo reactivate pud sa immune system sa tao. Kuan content naay mga ani dinhi nagsakit sa dinggi. Sakit sa dinggi niya para kuno paspas kuno ang ila ang kuan kaning platelets ug ang ila ang pagtaas ng tubo niya kini inom nila. Kanya mo reactivate pud sa immune system sa tao. Paspas. Pwede siya natural remedy gyapon sa igsoon no. Kaya sayon siya, gwapo siya kung doon naka-issue mahitungod sa mga asthmatic. Doon siya, doon ay cure effect kibali para sa mga problema sa mga asthma. Ubo. So lahi siya sa mga itlog sa Karamisaya, pananglitan ng manok. Medyo aras siya kung inom niya. Pero kining niya, kung dili siya aras. Dili siya. So niya, ang the way we raise, bisag domesticated na siya nga bird. Pero ang pag-raise nila, wala siya applyin nato kanang tawag scientific way. It was produced and raised naturally. Naturally siya. Organic kay itong gusto nga maka-provide ta og market nga ang consumption kibali ang i-consume sa mga consumers good for health. Dili makadaot. With probiotic pagili siya no. So kung maamoy vacant time no, pwede kayo mo maka-visit dire kay Pastor Arthur Colot. So pwede kayo mo maka-order sa iya. Thousands of kuan ni siya. Thousands of eggs ni dire. So maka-supply gid si Pastor Colot. Kana siya puno. Kani siya puno na din siya guys. 4 days ko na siya. Puno na siya nga. Wow. So ang pag-itlog ani pastor no, kuan naman to siya no, pila ra ka days? Pila gito ka days? 40 days maximum. 40 days. Ang 34 gani nagsugod na siya. Mangitlog na siya igsoon sa 40 days. Niya ang kaling niya pwede siya mo last ngadto sa 12 months up to 14 months. If you are going to rehab, imong i-rehab ni siya, it will last even 18 months to 2 years. Pero ako, nag-prepare na ako nga after 14 months, akong ga-ikaling, aron mas na kumito niya, magbago na sa ko. So kani sila pastor, nagdugay ba ni sila mamatay or unsa ba yung last ani nila nga mo Ang span of stay time. or Mo lagi na expand ang iyang nila productivity. silang life? It will last to 14 months to 18 months ang iyang productivity. After that, subject for calling gid siya. Bisag maabot gani isa ka tuig, kaling siya. Pero in 1 year, it has a potential to lay egg at least 296 to 298 per head per bird. So think of it, if you have thousands ibali, kanang 1,000 nimo, potential na nga mo itlog na siya og almost 300,000 sa isa ka tuig. Okay na kayo siya nga negosyo kay dili pa ni hassle pastor kung magkuan ka ani? Dili hassle. If you are going to raise mga 1,000, it's the same kung makatiman kag 2,000. It's better nga magbuhi kag daghan. Kaya ang panahon ng paghago, gamay raman kasaran. Mora ilang trabaho is di na nimo sila kailangan liguan. Di na nimo sila kailangan toothbrushan no. Mora ilang kuan no. Mora gini ilang trabaho. Then itlog, kaon, itlog. It said ani, paano siya kanang mo consume ni siya 22 grams a day, every day. Ad libitum siya 22 grams. So meaning in 1 kilo that is equivalent to 1,000 grams. Divided by 22. That is equivalent number of birds na pwede mapakaon. Meaning sa isa ka kilo, pwede siya mapakaon ng mga almost 42 to 50 ka mga pugo. Matured eggs na matured quail na siya. So dili ba mahal ang iyang pagkaon pastor? Ang commercial kung kinilo nimo na-retail niya nga tag 30 per kilo. 30 Per kilo. Na siya.
per kilo. So kung doon na imong mga 42, 44 heads unya ibutang tamang itlog siya 40 ka buok sa ka kilo kibali. So at least doon na imo ang 40 eggs unya ang nag-consume ka og mga 30 pesos nga bahog sa kinilo imong palit, meaning napay buffer nimo nga ug imong ibaligya ang egg og tag 150 lang sa pila man na abot 60 plus minus 30, so doon na imong 30. So ang imong pagpalit sa bahog ani pastor, kuan gyud sinako gyud. Sinako naman ko kang akong level, sinako naman yun ang pwede o kinilo. So ang sako mulas siya og pila ka months Isa ka bulan ba? sa Oo, kabulan. pwede. Di basa-basa daot, pero mas maayo mga bagong bawog ang imong Kani sa mga ite, pwede sa ni siya nga iabuno sa kuan, mga kuan pastor no? Mga plantitos o lami po ni siya. Lami po ni siya. Oh, laoy dagan na kay. Ay, hallelujah. Praise God. So wala na kay plano pastor nga dugangan pa ni imong kuan, nimong negosyo. Wala na lang, ako na lang Sa karon. siya. Ah, Pero okay. dito panglanta, doon na akong invitation kibali nga dito sa medyo area nga appropriate para ni dito sa mga rural areas. Ang panglantaw na ako nga later on makaproduce ta og jumbo bread nga sa isa ka kilo kuan lang mga last lang na siya mga upat na to sa 5 lang kapugong kinahanglan. Kini siya mo na gitawag standard size. Ang standard size ay 10 to 11 heads of bird. Imong i-dress meat siya, equivalent to 1 kilo na siya. But if we can produce the bigger one, pero gitawag jumbo, mo nang atong gitan-aw na siya kay doon na magay mo dakuan niya, breeding siya. Unya para makuha na to ang sakto nga genes ug mo siya i-mix kibali para sa breeding. Nga ang resulta niya extra large ang dating. Pero kinahanglan siya sa dugang nga mga breeding and experimental. Kamulo pa ko, napa ko sa first phase. Ano nga panahon? Okay kayo. Okay oh. Ang sa breeding ani pastor, unsa man same as tao. Kuan lang siya sa breeding ani niya. For you to produce what we call kanang 100% fertile egg. Fertile egg kibali. Ang ratio niya ni is 1:5. Isa ka laki, 5 ka babae. Siya. Kusog ang laki ani niya. Mo na gani nga na sa medical lugar sa nag-studio ani, karakteristik ani. Ang kini-kining itlog ani niya daghan ang iyang mga kanang maka-address bitaw sa panalitan og diabetika. Maay ni siya ibinti nimo. Unya og Diabetic kundi ha, pwede kay ni sa inyo ano. napag ito'y last adto sa 14 benefits kibali, problema sa mga lalaki labi to mga edara na. Ang erectile nila, kini makatabang ni siya. So moy kuan istorya nila. Apil ang asma o mga kuan niya. Asma, ano siya benefits maigsuon. Nutrition, organic pagyud. So kani siya pastor, dugangan pa nimo diri. Dugangan na siya. Napay mga space diri no. Space na siya. Bago pa mo siya nga kuan. Partial. So pwede pa ni siya mga 600 ang idugang. Then another 600 ito sa ubos. Kani 66 300 na. Pwede pa na siya 600. Okay kayo. Kini siya subject for culling na. Kini. Si kaling gani pastor. Kaling kibali murag abot siya sa age of maturity nga ang iyang production dili na siya bastante. Murag nga drop na siya, down siya sa 60%. Out of the total number kibali pananglitan og dunay 100 heads ani. Unya kung ang iyang itlog dili na kaabot og 60 na sa mga 50. Itlog na po siya guys. That is what we call subject for Init culling. pa kaayo oh. Init pa kani siya. Init pa kay siya mo pa'y pagawas. Kini siya mga 2 weeks pa ni siya kining niya already. Doon ay ka klase na to din na yato ang Japanese Seattle, doon ay kanang gitawag Taiwan. Kining mga brown color mo. Mo ni Japanese Taiwan nga breed. Kani siya. Nya kanang itom kining niya example kini siya. Kani Japanese Seattle. Japanese Seattle ni siya. Japanese Seattle. Ang Japanese Taiwan medyo na ipagkadagko siya ikumpara sa Seattle. Pero sa mga good kanang egg layer kibali ang Japanese Seattle.
Pero sa pagkakaroon, i-breed na nato siya. I-mix nato ang iyang blood. Oh, pwede ra. Kay quail ra man gid gihapon sila. Nya do na po atong silver type kining niya. Oh. Mo nang gitawag ni siya Coturnix na siya, Coturnix japonica. Coturnix japonica kanang dito sa Amerika mo ni kasagaran nila mga white, mga silver white na breed niya. Pero lisod siya ilhon ang laki ubay in the early stage. While kini nga klase, Ikaw rin makabalo anak pastor. makabaw ako. Kini nga klase o kana nga klase sayon dra. Mga tulo ka semana maximum may baw na nimo ang laki ubay. Kanang brown, kanang dughan niya nga nay bulatik-bulatik bayi na siya. Pero kung ang iyang dughan brown, mo na nga laki. So tanawon nimo kanang litan kini. Bayi ni siya. O bayi na siya. Kini nga klase bayi. Pero katong tanaw nimo, golden lang to siya. O kato na ang iyang dughan brown, mo na siya ang laki. Kung kanang color siksing. Pero pwede po tanaw nimo, dakpon nimo, tanaw nimo ang sampot. Kung dunay pum gawa sa iyang sampot nga dunay mo fruit niya na iyang pum, laki na siya. Ang bayi wala gid plain ra gid siya nga katong gawsan sa iya ang kwan itlog. Oh. Kani siya na laki na. Kana laki. Nasa lipdan. Oh, laki oh. Diba? Brown ang color sa dugan. Oh. Brown. Laki na siya. Ay brown na may pagka-reddish. Pero kini siya sulit ni siya mga bayi ni siya. Ano classified ni Tanan na siya babae. Classified kaya- ni siya. Then ang pagkuha na anak pastor, ipasulod lang nimo or Isuod lang na ko na siya dayon. oh, Di ka na siya akong Isuod brooding lang. cage. Ito atong brooding cage ang ito. lalaki. Kanang brooding cage gagmay pa. Kana siya. Oh. Kanang edad ana niya that is 2 weeks na siya. Okay. Brooding cage. So kung itlog lang siya pastor, dili siya example, ipatubuon lang gid siya ba? Patubuon lang gid siya nga Dili po, hangtod nga mo piso. Isuod nimo siya sa incubator. I-incubate din nimo siya igsuon kung gusto gid ka nga madaghan pa ang imong daghan pa imong mga quail. Pwede na siya nga hangtod nga siya mo kuan. Isulod nimo siya sa incubator aron mas modaghan ang imong quail. Dili lang sa nimo ibaligya ang itlog. Kuan ka